Kanig yun mapalambo og sa tibok tuig madugangan paunta tungod sa among pagpaningkamot nga dili na kami makadagandagan og asa manghiram sa among ikapital kay photographer man gud among negosyo sir. Unya maningkamot pod ko isip sekretary sa among grupo nga mapalambo og magkayo sa kaming tanan aron sa kada semana nga among tulubagon nga bayranan among makita og among yung mabayaran. Isa ko nakaabil sa PhilHealth, si Kagawad Inutan ang nagkuan sa kuha man. Isa po ko puro coordinator sa diri sa Cristina Village. So salamat kaayo sa mga pamilya Nograles, labi na gyud kang attorney Carlo og labi na gyud iyang amahan si Boy Nograles. Salamat kaayo. Pasalamat jud ko sir kay isa po ko sa nakaadawat sa mayong tabang ninyo sa mua. Tapos nagapasalamat jud ko na sa kwarta nagihatag nimo sa mua, dako nagtabang para sa amo. Tapos naka-start pud mi sa sarili ng mga negosyo. Sa kuha, sa bata noon, bata pa ko, dakong tabang sa kuha na mag-start ko sa akong sariling negosyo para makatabang pud ko sa akong ginikanan. Nagpasalamat yun mi sa imo ug sa Team Nograles na kini sa Shaki Association, Shaki Women's Association. Dako jud kay tabang sa mua as a single parent na ako'y duha ka anak. So nag-start mi og gamay na negosyo sa gamay na kantidad. And then, for additional, pud namo sir, kapital. Dako kayo akong pagpasalamat ni ini nga pautang kay tungod ako isa-usab ako ka mangungutang sa arawan. Og dako kayo akong pagpasalamat tungod ni ining Shaki nga sa 5,000 wala gayoy tubo nga among pagabayaran sa kada semana 170. Ako daan ko nga mananahi. Unya, kaning pagpanahi nako sa una ready-made pero dili akong kapital. Kay kinsa man kapital? Kuan lang ako libor. Kuan man to sa Aldibingko. Muti gikuhaan ako pa-eskwela sa akong mga anak. Tapos karon, human naman ang akong mga anak, medyo ko ning undang kay kapoy naman panahi. Nagunaw na ko nga magtukod og akong negosyo niya. Dako man ang gikinahanglang kapital. So nagsugod ko, gusto kong makapil ko ani nga Shaki. Kay sa ani nga kapital, makasugod ko og pamaligya og ready-made nga akong tinahi. So karon meaning to say, nag-start kag imuha tungod atong 5,000. Oh, kanang ready-made nga tropilo, kanang ibutang bitaw sa salasit. Nganong nakaabil man ka sa simat? Gioperahan mo ko sir og kanang kidney ba gitanggalan ko kidney isa. Ay. Nya, okay na imong lawas karon? 1 month pa, di pa kayo kuan. Dili pa. Kisang kagawad nga nag-attest sa imo ha? Nagpasalamat pug kog dako ni Kagawad Danny Reponte og ni Kagawad Inutan nga sila mo'y nagtabang sa ako nga nangayog tabang ni Attorney Carlo. Dako kay kog pasalamat ni Attorney Carlo sa pamilya Nograles. Ang sa tinud kung ako king subayon ang sinugdanan daghan na kay ko nakuha nga panabang gikan ka sa mga Nograles team. Yeah. Labi na gayud kay Attorney kani karon si Attorney Nograles. Attorney, daghang kayong salamat no sa mga kaayuhan imong gihatag sa mga. Ako ang nahiram, okay kaayo. No kay gigamit nako sa isda nga ginuling nako. Namaligya kag isda. Ayon. Dungag nako og manicure pa. Manicure. Nya usbon po nako Sir Carlo. Kung nakinumdum ka katong naghatag ka og raffle last December, usa ko nakadaog. Toaster oven. Sir, salamat jud kaayo nakatabang jud to sa kuha. Nya labaw sa tanan nausban pa jud karon. Daghang king salamat. Ayun. So daghang salamat. Okay. Dako kay kalainan ang 5-6 sa Shaki no kay ang 5-6 naman na siya tubo. Yeah, tubo. Tapos ang Shaki wala human 1 year pag yun nimo siyang bayaran tapos napag kay savings nga mapaabot. So okay na. Okay. Kin pagkamembro nimo sa siya kay. Nagpasalamat ko gaan ang akong dughan. So giyon sa man imong 5,000. Ako po siyang gidagdag sa kuang negosyo nga nasugdan na gidagdagan ako siya para pud nga lambo pag yun. Ayun. So okay na. Di na ka maglisod anang 170 nga bayron nun kada semana. Dili pud. Kaya kayo na. Kaya. Okay. Daghang salamat. Daghang salamat Attorney Sir Carlo Nograles. Yes, okay. Ato pangutanon si Engineer Patnugot.
Engineer, usa may imong gibati karon. Nga naa namang ginang Camel Court, nga gitukod namang gina. In behalf sa GKK San Lorenzo Ruiz nga sa Alpha Executive Homes, Phase 1, 2, and 3, napasalamat mig maayo sa Attorney Nograles for giving us the project katong atong covered court. Pasalamat kog maayo. Paabot nato sa atong mga katawhan din sa matina-applyan, dili ta muundang o dili ta muhunong sa paghatag nato mga serbisyo, labi na mga proyekto, mga programa para sa kalambuan ni ining-inyong barangay. Maayong adlaw, ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang skills training sa food processing na atong gihatag sa Catholic Women's League dinhi sa Barrio Obrero. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam para sa Kabuhayan program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin nagahatag kita og kahibalo sa atong mga trainees kabahin sa panginabuhian. Kini maong programa nagsugod sa tuig 2001 pa ug hangtod karon ato kining ginapadayon. Daghan kayong mga pagkaon nga abil na mo nga among ikahatag po dito sa among mga anak ug makatudlo kami sa among mga next generation. Daghan kayong salamat sa kinatibuk-an sa CWL. Magpasalamat kami kang Attorney Nograles nga kani nga program iyang ipaambit sa amoa. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa kini si Carlo Nograles. Makita-kita na punta sa sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa atop sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduha, ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Maayong adlaw, ug welcome sa sanapod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbook sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulungan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang ilang pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlos and Notebook! Ug mabkat to naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na po ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Akong magulang nasa Tagum, Ubal, ang pangalan. Ako sa Davao. Nasilingan dia sa Pioneer. Ni ako dire karon, may buntag. I-greet din ako kung anak ko advance happy birthday si Joan Figarido og
Hay na lang sa mong mga silingan di sa Maharlika. Great na ko ang mga silingan diha sa Dumalagwan, Matina Playa, Davao City. Mag-great lang ko sa akong mga silingan diha, tanan-tanan, taga Mangrove Plantation, mga kagawad o mga kapitana. Ang isda nga bangus, bahin na sa regular nga konsumo natong mga Dabawenyo. Ug karon, paminawon ta kung giunsa pagbag-o sa bangus ang kinabuhi sa pipila natong higala, dinhi sa Men at Work. Ang milya-milya nga kabaybayunan sa nasod, naghatag og dako nga kahigayunan sa atong mga igsuon mananagat, nga maani ang mga bahanding gikan sa atong kinaiyahan. Sa among pagbisita dinhi sa Barangay Matina Playa, among nasaksihan ang nagtapok nga mga hawla, naglutaw unahan gamay sa sityohanang dinhi sa Punta Dumalag, ug among nasayran nga kini mga umahan sa isda nga bangus. Ang bangus o milkfish abunda dinhi sa Pilipinas. Ang pag-amuma niini mao ang panginabuhian sa daghang mga Pilipino. Ug maunang wa nagpaulahi ang atong mga madasigon nga igsuon dinhi sa Barangay Matina Playa. Paras namo direng niya diri aning dapin sa kadagatan. Wala man gyud may lain ka panginabuhian diri gawas ni ana. Si Ate Nenita nag-amuma og bangus cage dinhi sa Punta Dumalag. Ug dinhi kauban niya ang Matina Playa Fisherfolk Association kun MAFA. Sila nagduyog sa paghatag og panginabuhian sa matag usa. Apan dili igo ang ilang mga kabtangan aron maabot ang ilang natagamtaman karon kun dili usab sa tabang nga ilang nadawan. Ay kung sa tabang lang atong istoryahan dili murag di na maihap. Kana among naghatag sa mga fingerlings nga bangus, proyekto na project sa Upland Kabuhayan na attorney Boy Nograles, housebaker, ug inabunan sa iyang anak nga maabtikon nga si attorney Carlo Nograles. Gihatagan mi kabuhian diri sa kadagatan. Ilawom sa programang Upland Kabuhayan sa opisina ni Speaker Nograles, nahatagan og mga bangus fingerlings ang atong mga igsuon dinhi sa Punta Dumalag aron pagsugod sa ilang panginabuhian. Ug mao kini ang nagtuklod kanila nga maningkamot. Kaniadto walay klarong ginakuhaan sa ilang pang-adlaw-adlaw nga galastuson ang atong mga igsuon dinhi sa Punta Dumalag. Ug human sa paghatag ug pagtagad sa Team Nograles, hinay-hinay kini nga nabag-o ug si Tatay Jesus makasaksi niini. Una nga, ang ako po mga anak nalipay po, managat po sila, mauna na among panginabuhian diri. Dili komedya ang pag-amuma ug bangus. Sakto nga kaalam sa bangus racing ug igo nga paningkamot ang gikinahanglan. Ug mao kini ang atong nakita sa atong mga higala dinhi sa Punta Dumalag. Siguro sa akong naobserbahan dito ka nakaagi man gud mga seminar about pagbuhi unsa ang pagpiding sa bangus. Matag karon ug nya gina-monitor gud nimo ang pagbutang gyud sa fingerlings. Sa unang pag-ani sa ilang mga alagang bangus, mao ang sukli sa ilang pagpaningkamot. Nabawi ra ang ilang kapital ug nakagahin na sila og sakto nga kantidad aron madugangan ang ilang fish cages. Maunang dako ang ilang pasalamat sa mga tao nga mitabang kanila. Pasalamat po ko sa atong gobyerno nga gihatagan po ni diri og kaayuhan, panginubuhian sa katawhan. Ay kay Speaker, daghan kaayong salamat sa imong tabang, kay daghan kay mga tawo nga nakabenepisyo sa imong gihatag diri sa mua. Nagpasalamat mig dako nga sa pagkakaron gihatagan gihapon mi ninyo og igong kahigayunan nga mahatagan ninyo kabuhian sa amuang barangay diri sa Dumalag, Matina Playa. Sa pagkakaroon, padayon sa pag-amuma sa ilang mga bangus ang Matina Playa Fisherfolk Association. Ug kami, nagalaom nga sila magmalampuson sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi.
ang kadasig sa atong mga igsuon nga supakan ang kalisod sa kinabuhi, inspirasyon kanamo. Ang ilang kakugi mamahimo untang ehemplo sa uban pa natong mga igsuon nga adunay susamang suliran. Ug kami dinhi sa opisina ni Speaker Nograles padayon nga mugiya kaninyo. At tangi ang mga umaabot pa nga mga istorya sa paglambo dinhi sa Men at Work. Maayong adlaw, ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang skills training sa food processing na atong gihatag sa Catholic Women's League dinhi sa Barrio Obrero. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam para sa Kabuhayan program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin nagahatag kita og kahibalo sa atong mga trainees kabahin sa panginabuhian. Kining maong programa nagsugod sa tuig 2001 pa ug hantod karon ato kining ginapadayon. Dagha kayong mga pagkaon nga naabil na mo nga among ikahatag po dito sa among mga anak ug makatudlo kami sa among mga next generation. Daghan kayong salamat sa kinatibukan sa CWL. Magpasalamat kami kang Attorney Nograles nga kani nga program iyang ipaambit sa amoa. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa kini si Carlo Nograles. Makita-kita na punta sa sunod semana dinhi lang sa Tatak Kay. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa ato sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduha, ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Maayong adlaw, ug welcome sa sanapod ka episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbooks sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulungan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang ilang pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlos sa notebook! Ug mao kadto naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Tatak Kay. Hi, hello sa akong anak nga si Joy. Good morning. Ayo-ayo lang mo diha sa balay. Rito sa akong mga kaliwat dito sa Bansalan, akong mga igsuon, akong papa ug mama, ana lang ug sa akong pamilya ko diri sa Cristina Village, sa akong bana nga nag-drive karon ug sa akong mga anak. Ay, great ako ang makasilingan ako diya sa diya sa Cristina Village. Daghan kayo og nalipay sa mga bag-uhay ra nga na semento nga mga kalsada, attorney, ug karon wala nay moali sa pagsulod sa paglambo dinhi sa Barangay Matina, Aplaya. Tungod ang tatak sa panerbisyo publiko sa Team Nograles puno sa kalambuan. Lipay pud kita nga makit-an ang ato mga igsuon nga suot ang dakong ngisi sa ilang mga nawong.
og dili sila angay mabalaka tungod kay magpadayon ta. Padayon kami nga magserbisyo publiko dinhi sa ilang komunidad. Sama sa padayon natong pagpasemento sa ilang kalsada, paghimo og mga multipurpose building ug covered court, pagtukod og mga bag-ong school building, paghatag og mga scholarship, medical assistance ug uban pa. Busa kami nagapasalamat sa atong mga barangay opisyales dinhi sa Matina Aplaya, labi na kay Barangay Kagawad June Bongguyan, Kagawad Winnie Inutan, Kagawad Dani Reponte, Kagawad Ver Maynar, ug sa atong Bababom Girl nga si SK Chair Mimi Bongguyan. Daghan kayong salamat sa atong mga higala nga padayong nagasuporta o nagasubaybay sa atong programa. Ug daghan kayong salamat sa pinakanindot nga Feliz Resort Complex dinhi sa Matina Aplaya, Davao City. Ilabi na kay Mr. Severino Domingo, ang ilang Chief Executive Officer. Ug daghang salamat sa akong asawa nga si Marga ug sa akong anak nga si Mateo. Asa na pod ka kita molibot sunod semana basig sa inyong barangay na kana. Busa atangin ninyo kami sa among pagbisita sa inyong lugar matag semana aron masilip ang paglambo sa inyong barangay. Hangtod sa sunod higayon kini si Ching Amor subaybayi ang programang Puno og Tatak sa Kalambuan. Ug ako ang inyong higala, Attorney Carlo Nograles, kini ang programang walay gipili. Progresibo tungod og alang kaninyo. Magpadayon sa paghatod og kalambuan ang Kongreso sa Barangay. I